Gitay-og og magnitude 4.5 nga linog ang Don Marcelino sa Davao Occidental kaganihang buntag. Sa miaging mga adlaw, doon na say nabati nga linog sa uwang lungsod sa probinsya. Aning report ni Argel Relator. Sa report gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, gitay-og og magnitude 4.5 nga linog nga dunay gilawmon nga 134 kilometers ang lungsod sa Don Marcelino, Davao Occidental kaganinang alas 6:12 sa buntag. Nabati sab ang intensity 2 sa Malungon, Sarangani ug General Santos City, intensity 1 sa Kiamba, Sarangani, Tupi, South Cotabato ug Kidapawan City. Niadtong Biyernes sa gabii, gitay-og sab og magnitude 4.4 ang Balut Island sa lungsod sa Sarangani sa Davao Occidental gihapon. Gisundan kini og magnitude 3.7 nga linog sa Jose Abad, Santos. Gipasabot sa PHIVOLCS sukad January karong tuiga, lakip ang Davao Occidental sa tulo ka mga lugar sa Davao Region nga dunay natalang cluster of fault events o ubay-ubay nga mga nabating pagtay-og. Kasi yung 4.5, basehan nato karon ang linog ganiya kung maybe let's say mga 4.5 magnitude with a 10 kilometers depth, possible po yan. But in the mere fact, yung depth of focus ganiya sa 4.5 versus the depth of focus is about 138 kilometers. So far, expecting damage about this earthquake, not possible. Sumala sa Davao Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, tuod man nga nabati nila ang pagtay-og apan walay reported damages sa nagkadaiyang lungsod sa probinsya. Actually, i-alarm lang na mo ang mga local DRR office to continue monitoring sa ato ang ground shaking kay warag gikan January hangtod karon warag halos everyday na ground shaking in the environment. Although dili kay na feel ang katong mga pag-ground shaking for the past days pero kung ganiha medyo na felt good siya. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.